Guys, may adlaw no, karong adlaw akong i-unbox ang kaning TANLE sa ibasa ni badminton racket. Gipalit na ko ni siya sa Shopee from mainland China. Ang price ani is 1,140 dala sa shipping. So atong i-unbox og unsa ka tinuod nga gaan jud kaayo ni nga racket. So sa walay pagdugay guys, ang description ani TANLE product is 52 grams ultra light. So 10U, kanang 10U gaan na kina guys kay ang mga bracket sa weight sa racket kaning 10U perti na kay ning gaan na mga 52 grams gani 52 grams. Black shot badminton racket full carbon adult profession carbon fiber single shot. So 1,140 dala sa Shopee, dala sa shipping. So atong i-unbox guys. Size ang sulod ani. So mao ni ang iyahang racket guys. Kani yang string is ang ingon ang seller ani gi-attach na nila 25 daw tension ani din. Mukaya ni siya og 30 pounds nga tension. So far gahi kay siya. Dayon flexi gid tinuod gid ang sa video nga flexi siya. Dayon perti jud kaayong gaana. Gaan kayo. 52 grams. Dako siya og kuan isometric, dako ang iyang kuan, iyang ulo, dayon head heavy siya, head heavy. So although gaan siya pero head heavy man kusog kay imong smash. Actually ipakita nako ninyo ang iyang tingog kay ako man gisulayan kanina. Kung naamay mga pangutana regarding ani, just comment dayon. Basta 1,140 ra ni siya, barato kaayo. I don't know ang durability ani may kompromiso ba. So layan na to og pila ka tuig nimo last, pero I think durable siya. Di lang yan itong handle guys. Dili ni puthaw kaning sumpay ni siya, anay kuan unay tanan dili ni siya kahoy. Carbon fiber. Dayon 22 ang iyahang kuan string paingon diri 22 pod ang paingon ngadto. Unsa pa man? Nindot sa sudlanan. Dayon ang sulod sa iyahang pakapin na ay grip nga Unix. Kani pakapin sad ni siya. Mo ni siya akong giabli. Dayon akong gitaod. So overall ang recommendation nako ani guys, gaan gyud kaayo super tinuod nga 52 grams gyud siya. Dayon nice kay siya gamiton flexi, lami kay imong hapak. Ang advantage aning gaan nga racket guys is dali ra ka maka-maneuver ning ball kay siya ba. Labi nagpaspas ang dula sa kuan paspas imong kontra dali ra kay ka maka-defense ani. Then og attack position pud nimo ani. Guwapo pud kay kag kuan ani smash. So latawa ang akong paggamit ani ang paggamit nako. Lantaw guys. Wapo siya og kuno. Upang sa bunga.